Sumuoto nga nagkakami jud. Weeks turns into months sa among relasyon ni Maggie. Nabi nako og smooth sailing. Pero as the saying goes, a good sailor's skill is measured by the rough seas. Ika nga, unsay makapalig-on sa usa ka relasyon yun, kay ang mga problema sa usa ka relasyon. Kay adunay adjustment na sad ang nahitabo sa life ni Maggie as working student. Mobalhin na og workingan si Maggie. She needs to move out na tungod kay ang sabot ra istaman ra mo support iyang uncle and auntie by third year college. Pero tungod lagi kay namatay na ang mama ni Maggie, i-consider sad siyang uncle and auntie nga ilahan ng pahumanon si Maggie. Total, duha na lang man katuig ang kuwang. Pero si Maggie na lang ang ni-insist nga dili na lang. Tungod kay dako na kayo sila natabang dyan. Moto nga nangayo may tabang sa mong pastor ug sa akong family nga sa church na siya magstay para na siya'y kapuyan. Nakastay sad si Maggie for 2 months dyan. Pero nagkaproblema mong pastor na sad financially. Mo nang kailangan na sad nga mo move out si Maggie na po. Motong amuan na sad nga gihangyo iyang igagaw nga adto na sad mo stay sila. Mauto. Tungod kay naka-adjust na sad si Maggie sa bago niyang puyanan, kailangan na ko siya nga kuyugan iniguli. Tungod kay 6 p.m. raman taman ikong klase, kailangan kong muhawat niya until 9 p.m. para mahatod na ko siya sa iyahang gisakan. Tungod kay medyo wala pa manad si Maggie, kailangan ako ni buhaton para masigurado na ako nga safe jud siya. Pero tungod lagi kay estudyante raman ta atong time limited ra ang budget. Nayusahay nga maglakaw lang ko sa gisakan ni Maggie until sa terminal na mo. Mo nang usually 10 p.m. na ko kapain mabot sa balay. So nakabantay na kong parents sa sitwasyon na ako. Motong ilaha kong gistorya nga dili na lang lagi na ako ihatod si Maggie siyang gisakan kay tag alas 10 na ko makabot sa balay. Pero ako sad, di sad ko mahilo na ay. Labi kay naa daw mga lalaki nga magkakulakaw unya usahay naa daw mo sunod niya. Munang dili ko mosugot silahang suggestion. Pila ka semana nga inani among sitwasyon. Watong ni give in na lang yun akong parents ani suggest na lang yun si mama na ako nga sa balay na lang pa stayhon si Maggie. Kabalo ko nga pabor na ako ni nga desisyon. Kinsa bagoy nga dili ganahan ana. Makuyog na nako si Maggie halos kanunay na. Di ba? Pero tungod kay dako na gyud ang impluwensya ni Maggie nako. Ako na sad nga gi-start og consider akong parents ani nga desisyon. Mo nang miingon ko ni mama nga, unya na ma. Unsaon man ang opinion sa mga tao. Si papa kay pastora ba? Okay ra ba ni? Kamo, kaya ba ninyong opinion sa mga tao na mo? Di man na malikayan ma. Labi kay uyab na gyud nako si Maggie. I have nothing against couples nga live-in. I have nothing but respect to them. Pero napart man gud ko sa pamilya nga naay dakog role sa among simbahan. My father is an associate pastor and ako mama is praise and worship leader and Sunday school teacher sa among church. Mo nang medyo mas spotlight yun among sitwasyon ni Maggie. Di yun malikayan nga maka-raise mig eyebrows. If makabalo sila, nga naa si Maggie sa balay. Pero maingon ra jud kong parents labi ni si Papa na kini among gibuhat na para sa din ninyo yung duha ni Maggie. Daghan na kay tawo giduulan pero lisod yun. Total, di man ni first option ni atong gibuhat. Pero last resort naman ni. Motong tungod sa sitwasyon na mo ni Maggie, feel na ako nga medyo na-restore na sa gamay akong relasyon sa akong parents. Hinahinin na ako na feel nga may suporta yun sila na ako og bali. Ang ilan na dyan yung gipaliwala ang opinion sa mga tao para lang yun namo ni Maggie. Motong para dili yun ma-disappoint akong family sa pagtabang nila namo. We made a promise to ourselves nga we will not engage in any activities nga maka-jeopardize sa among pag-eskwela. Labi na kay naapa ko'y personal journey nga i-fulfill sa pag-rebuild sa akong kaugalingon. In short, di gid mi mo engage ni Maggie sa PMs. Hangtod, di mi maminyo. Kabalo na mo ana, pero di mi balaan na. Wala po ni namo buhata to defend our live-in status. We less scared sa opinions of
What we valued more is our commitment namo sa mong parents and of course ni Lord. Again, wala mi mga linis. Dili sad mi mga balaan nga tao. And we are not against people who engage this kind of practice. Dili mi judgmental nga tao. Di mi gusto maka-experience nga i-judge sad mi sa uban tungod sa mong sitwasyon. Pero dili jud mali kayan. Pero we just made an initiative yun to take our journey this way. I believe nga every journey is unique and I respect every journey yun. Regardless, pero we just talk this journey ni Maggie. Kina siya mga manghod na suportahan pa. Ako, kailangan pa jud ko nga mo-graduate para lang jud ma-rebuild jud nako akong life nga mo'y akong mission years ago. Mo to makadungog mi usahay nga live-in mi nga mabuntis daw si Maggie og sayo. Dili daw ko human og eskwela si Maggie. Pero never mi nga nidepensa ni Maggie. Mas ako pa'y kusog mo ria kay medyo unfair kaayo sa iyang part. Kay di man desisyon ni Maggie nga mo ipon yun ako. Pero saling man jud ko sa Ginoo. Pero si Maggie ray kanunay mo rimay nako nga Kenji. Ayaw kabalakan ako eh. As long as kabalo si Lord sa kamatuoran. O jud tay angay ikabalaka. Mo nang mo graduate jud tagdungan Kenji ha. Makahilak na lang gug ko usahay yun. Basta iyahan nang ibalik-balik kung ingon ako. Labi na if makadungog ko or makafeel ko ingani. Kay lagi, initon man jud ko ulo. And anything a bad thing ang itcha sa akong mga loved ones, masakit yun na. Matik na. Makaulbo jud nagkaspa na ako. Motong para mas maprotektahan jud namo ang usag-usa. Giset og rules lang mama og papa nga di mi pwede magtapo og kwarto. Nya para mas malinawon sa dangunahuna ni Maggie, gikuha na mo ni papa ang mga manghod ni Maggie sa bukid kay tamingan sad nga gibiyaan sad silang papa. Mans pagkahuman og lubong ni ante. Sa 5 ka manghod ni Maggie og isa kay agaw, ang 4 na agapuyo sa balay. Si Macy, si Emmy og si Jill. Mo ni mga manghod ni Maggie nga nakapuyo sa balay up until now. Meanwhile si Christine, igagaw ni Maggie, sa moagya pon siya ni stay until now. Kaya ni-decide po silang Papa Neil o Mama Jean nga sila'y mo pa eskwela nilang Macy, Emmy, and Jill. Well, ang duha ka kamanghura ni Maggie nga si Rod o si Vince, tuwa na mo giduol sa orphanage kay di pa mangyud kaya sa budget nga mapa-eskwela sila. Pero pinaagit sa tabang ni Papa, napahiluna arjud tawon ang duha ka manghod nga laki ni Maggie sa orphanage. Dayon, this is it. 2017 na yun. Mao na yun ning tuiga nga mo graduate na ni Maggie. Nami kiso feeling nga mo paso nami. Pero di pa sa altar ha. Sa ale padulong sa mong dugay nga gidamgo nga diploma sa. Para niya, this graduation means a step closer para makatabang sa mga manghod. For me sad, dili na lang para nako akong pag-graduate. Pero para na pod sa akong pamilya. And of course, para sa di Maggie. Basta di ma-explain ang kalipay nga among nabati that time yun. Pero kuning tuiga sad, 2017, mosod ning tuiga nga hapit mi magbuwa. Umay is real yudiay. We are in 2nd year sa mong relasyon. Umay is real yudiay. We are on our 2nd year sa among relasyon. Usahay ito lagi kay sige ni may kug sa eskwelahan, simbahan, o labi na sa balay. Mo nang nakabati na siguro mig sumokong sa Tagalog pa. Umay. Mura na mig minyo without that. Kabalo na mi sa strength o weakness o sagusa. Medyo familiar na mi sa sagusa. Ang tinuod yun ang saying nga familiarity breeds contempt. We became tired. And for us, it was the beginning of the end. Kaya na usa ka babae nga nakaila na ako nga sa mo arasad nga summer camp pag 2017. This girl, she's way younger than me. Di ko maigon nga na-fall ko niya, pero I felt I wanted something new. Someone new to be exact. This was the time nga I became a sneaky bastard. Kaya ako nagud nagamit ako ang defense mechanism in another level na yan. I allowed Maggie to get close to her. I wanted them to be both friends para mas mais akong konsensya. I never planned to leave Maggie, but I just wanted to add someone new sa akong life.
To cut the story short, I personally like this particular girl, but I don't want to lose Maggie. Kung nakasana all mo sa part 1, makasakal all na muna ko ani nga part sa kong episode. Nigimaw na ako ang pagka-selfish this time, just like before I met Maggie. We were experiencing cracks sa mong relasyon. Then finally, Maggie figured out the thing that I was doing. Sige na may ugaway. It was like the end was just lurking in the card. Then we both decided to cool off some, to ponder some things. We were both ready to let go. Paligasakay ko sa multicab nga kadungog ko sa kanta nga Born for You by David Pomeranz. Wajud mapugni akong luha nga mitulog. So akong gibuhat, may atubangan ako sa bintana sa multicab. Pagabot na ko sa balay, ako ang gigako si Maggie ug ningon ko niya, never na kumubiya. Kay ikaw na yun. Di na ko mulikoy pa. Promise. Di na ko kayang mo atubang sa usa ka ugma kung wala ka, Maggie. Kay that time, while nagsakay ko sa multicab, while namin ako sa Born for You, all I did was imagine a life without Maggie. I tried to imagine a future with this girl that I recently met, and what it did was just made me realize nga sa yupchut ko. Di na ko kaya mawala si Maggie Dainas. The 2 days nga call off made me realize nga I can't face my future if wala si Maggie ato. All it did kay made me realize nga all I did was wrong. Sumoto na ngayo og pasaylo ni Maggie siya. Sina, kanang no turning back nga pa Maggie. Looking back ani nga incident, I think this episode just made us stronger ni Maggie. It made me realize nga dili gyud maayo nga magpaka-selfish o sa relasyon. Don't get me wrong, ha? Nausab na jud ko. Pero dili jud pasabot kung mausab na ako sa katao. Perpekto na jud all throughout the journey. Ang ako nakatunan diri kay dili magkumpiyansa, dili magsalig, and always find ways para dili mapadala sa umay. Yes, maabot man jud na. Pero when the feelings of kilig is gone, let the commitment bind you. Dili ang kilig. And most importantly, let God be the center of your relationship. As you can see, godly relationship doesn't mean nga perfecto na yun mo po. But what godly relationship can do to us, kay if naa may time nga kapuyo na ta nga mugunit sa usag-usa tungod kay tawar ta, God will rescue us and He will hold you both without any limits. Tungod kay Ginoo siya. Medyo cheesy man nga idea, pero mo ni tinuod. We were both tired ni Maggie, especially si Maggie nga mugunit na ako sa mong relasyon. Pero when I heard that song Born for You, I know dili siya coincidence. I know that was the act of God to save our relationship. Looking back to that, in all fairness, wala jud nagkakami ni girl. No interactions, no body contacts, chat lang, explore lang kumbaga. Or maybe nag-illusion or sad ko nga na ako'y chance at mga girl. Pero in the end, we became strangers at niya, and it worked well man sad being that way. What I admired Maggie the most is nahitabo ning mga butanga in the midst of her self-review para sa iyahang board exam. She remained composed and determined despite any. Our relationship was ended stronger after this episode. Nibalik ang spark, kilig, and motivation sa mong journey sa couple. Diyon pila ka buwan ang milabay. Nay good news nga miabot. She passed the board exam. Take 1 pa yun. Maggie was peaking in her professional life yun. She became a private school teacher sa akong alma mater pag high school. Meanwhile ako, nagatrabaho ko sa cooperative isip marketing staff. Layo ra kay ko sa kong course nga nahuman sa psychology. But by God's grace, by 2018, nakabalhin ko og work related sa kong course na yun. I became a guidance counselor sa private school nga gitrabahoan ni Maggie, which is also my alma mater. Kauban pa mi simbahan, sa balay, sa eskwelahan pag college, and this time, sa work na yun. And this time,
Wala na'y umay factor. I continued to see Maggie, just like the girl I saw in our church pag 2015. Every day na ko nga ligon magtanaw niya. Mapasabalay man sa trabaho or maskin asa may magtravel. Introvert ko by nature, pero I just love to travel yun, especially kung si Maggie akong kauban. And by 2019, I took the board exam. Yes, Maggie was with me throughout the whole process. Sa pag-file, pagpila, sa pag-test, sa pag-assist yun, nagi siya sa kong kiliran. 2017 ko may graduate pero wako mi take sa board dayon. Hadlokan man gud ko. Pero si Maggie man jud ang mi-insist nga mo take na ko. Pamasin lang ba? And of course, sa UC Banilad ko na-assign yung mo test. So na part na yun ang UC yun sa kong life. Jud 2019 pa. Months has passed, finally niabot na yun ang resulta sa board. And thank God, nakapasar sad ko. Take one sad. We were blooming together good both sa among relasyon ug sa among tagsa-tagsa ka profession. That's why it's time to start this another chapter sa among journey. Married life. So akong gigather ang tropa, together with Macy, Emmy, and Christine. Sila mo'y akong gipa-organize sa kung umaabot ng marriage proposal. But before that, ako sang giampo gini nga desisyon. And of course, akong gitawag si Papa ug Mama para ipabawon nila ni. Nya ako po nga gitawagan akong brother nga si Mario about ani nga plan. Ang plano nako kay inig birthday nako ako mag-propose. October 26, 2020. Gitoyo nako ni para di yun niya malata. E kung sa birthday niya ako mag-propose, medyo maklaro yun. So akong gitapok silang Macy, Emmy o Christine and the troops. And i-suggest sila nga magduwa kintahay mi og find your partner. Kanang duwa ba nga porongan ang mata, dayon pangitaw ng partner. Bitaw, so nakahigayon mi, mo to nga ga-find your partner mi. Then si Maggie Ray nabilin sa to nga, then ano to, adto na ko mag-propose. Dayon, mission accomplished jud tawon. Mo to nga October 26, 2020, our journey as engaged couple started. So after sa proposal, gaplano nami sa date para sa kasal. June 14, 2015 nami nag-uwi. So mo to'y first date sa among kasal. June 14. Pero tungkol sa venue, mas na earlier ang day. June 12, 2021. So mo to nga everything is set na yun. Naka-hire na may coordinators, naka-prenup na may, nakuha na may sinumar, naka-counseling na may, nakaset na venue and committees para sa kasal. Nakita na sad mig mo kasal na mo. So yehey na kintahay among mood ito. Pero pagpangutana sa mong coordinator regarding sa requirements, pinaingon pa jud ko nga, okay ra na ma'am. Kami na'y bahala ni Maggie ani ma'am. Easy ra ni ma'am. But that easy part was not that easy at all. 1 month na lang ang nabilin, kasalan na mo. So amo nang gipasa ang requirements sa akong LGU. Pero na-deny me. Tungod kay, na COVID ang final nga mo perma. Si Maggie sad akong gipaatubang kay abi ra na kog easy ra. Then kinilaging introvert pud ta, mahadlok ta mo atubang. Motong paggawas niya sa munisipyo gahilak na si Maggie. Pinaingon nga, Kenji, i-postpone na lang daw nato atong kasal kay di na daw mapas atong requirements kay na COVID ang last nga mo pirma. Nya ako sad, migimaw ang pagka-bad boy. Pinareact dayon nga. Di ni mahimo Maggie. Di ni mahimo Maggie og i-postpone. Nakaset na tanan. Sumusulod ang takaw dadto balik para ipakita na ko ang pagka-bad boy. Pero tungod kay graduate na kintahay ko sa psychology, kailangan ako i-control ako ang tempo. So akong gibuhat, naniud to sa amin. Ga-rehearse kintahay ko. Then akong gipahupa akong emotion. Di pwedeng emotion akong ipairal. Labi na kay ako maoy manginahanglan ani.
Sa moto ang misulod ko, suko-suko kintahay ginagmay kinaunan. Para ipakita sa nako ba nga gusto nako makasal asap. Pero wa yun sila mahimo yun tungod kay lagi pandemic ron. Di masad pwede balion ang protocols para makater lang mi. Unfair masad no. Pero gatuo magmuuli radayon ng inyuhang journeyman. Dili oy. Kung naari makapugong sa kasal namo ni Maggie, Ginoo ra dyan. I mean that. So akong gibuhat, mihila ko silang atubangan. Yes oy. Kining bad boy ninyo nga journeyman andam buhaton ta na makasalang. Balag magpakauwaw kog hilak silang atubangan. Pero wako gadrama ning time ha. Mihilak na yun kog kinod ani kay daghang flashbacks na ako nakita ani. Sa moto, nga tungod adtong award-winning performance na ako. Ang ilang gibuhat, ilahan na lang ming gi-refer sa LGU ni Maggie. Ilang gitawagan ng LGU nilang Maggie nga sila na lang ang mapirma sa requirements. Sa moto, nga pag-ugmadayon, may uli mi sayutang natawhan ni Maggie. Layo dyan hinoon kaay sa syudad yun. 80 kilometers to be exact. Pero bahala na, basta makasalang mi. Moto nga human yun may sa mga requirements dito. Anamo po niya silang yatagan sa mong giveaways pag kuman sa kasal yun. Shout out gihapon sa mong LGU. Kaya sila maoy gapahilo na gihapon. Sa moto, nga June 12, 2021, gikasal na yun mi ni Maggie. Yay! Our journey continues forever. Yes. Lisod among journey as a couple. Di ko makaingon nga ideal siya. Lisod ko makaingon nga nindot jud 100%. Would I recommend our love story? No. I never advised my siblings to follow our relationship. Kaya each journey is unique. My goal nga nung i-share ni nako mga story is to promote a godly relationship. Kaya nagka-modern naman gud taron. And that modern style of life sometimes minimize our concept of godly relationship. We conceptualize godly relationship as holy. Di na masayop, di na makabao plato. Pero in reality, dili na mao ang essence sa godly relationship. As you can see, even our godly relationship ni Maggie failed. Particularly ako. Yes, naisayop, naisetbacks gihapon namang nagyan. Just like any other relationship. Pero ang edge lang sa godly relationship, di ta pasagdan sa Ginoo. Despite the flaws, failures, and mishaps, nga nahitabo and mahitabo pa. Andam siya nga mutabang. Magpakahumble lang, and i-admit nato ang atong sayop, maskin uwaw ug sakit. All I can say is, when we were about to let go with each other, it was God who held us both to recommit Him. It was His saving grace that made me realize that I was born for Maggie. And she's also born for Kenji. And as for my rebuilding journey, yes, I have completely rebuilt my life. And this time, kauban na nako si Maggie o future pamilya nako. Pero wala pa mabuntis si Maggie ha. Kaya di pa kaya sa sitwasyon o sa budget. Pero kung mabuntis na gani si Maggie, mo share gihapon ko ninyo. Bitaw. All I can say is, what a journey it has been. Haris ako ha. Napailaing journey gawat na ako. Salamat sa inyong time. And this is your journeyman Kenji, embarking a new journey called She Married a Journeyman. And this time, Maggie and Kenji will be forever embarking this journey. I hope na-inspire mo sa mong journey. Thank you. Ladies and boys, doon ang tag-ingon. Sana all.